Dakung Krus ug Dagkutanan gimontar sa Cebu Metropolitan Cathedral alang ni adtong managkot human gisirad-an ang mga menteryo samtang bingaw gayud ang mga samang human sirad-i sukad ni atong Oktubre 29. Aniya ang report. Daw dili kalag-kalag ang kahimtang sa Karita Cemetery. So kwahi sa naandan, mingaw kaayo ang palibot ug ang sasulod. Kay gisirad-an man og didto sa simbahan miadto ang mga tao. Naabtan namo kining pipila ka mga tao nga midagkot sa tubangang bahin sa katedral diin nakamontar ang mga dagkutanan. Ana usab gipabarog ang dakong krus nga susama sa mga samang diin himuon ang pag-ampo. Nakabutang ang giya sa pag-ampo alang sa mga kalag. Gipaniguro sa tagduma sa simbahan ug sa barangay nga magpabilin ang social distancing. Busa nagbutang sila og mga tent ug aduna usay marker ug pisi nga mao'y mag-control sa mga tao. Doon na sa mga personnel sa barangay nga nagbantay. Gisugdan kini atong pagsira sa menteryo ug magpadayon hangtod sa Nobyembre 4. Tungod sa COVID-19, gisirad-an man ang atong mga samang dinhi sa atong katedral at ubangan sa atong groto. Atong makita nga naatay kanaang temporaryo lamang nga dakong krus nga gihimo dinhi aron nga ang mga tawo makapadayon gihapon sa ato ang mga tradisyon. Kining nanagkot sa unang higayon wa makaduaw sa iyang mahal sa kinabuhi sa samang apan pinaagi sa gihimo sa katedral nahalaran gihapon niya og pag-ampo ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Okay raman kay at least ba kay daghan tao dili jud makuan ang corona. But mas nindot jud dapat dito sa kuan at least na bisita na mo sila dito. Ang pagdagkot nato og kandila isip mga Pilipino mas atuan nang nahimo gyud nga practice kay kini ang kandila nagsimbolo man og kahayag Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.